Girumbo ni Omar Duterte ang Commission on Election 2nd District sa Davao City aron mag-file sa iyang Certificate of Candidacy. Magpapili pagkakapitan si Omar sa Barangay Buhangin Proper, Davao City. Siya ang kamagulangang apo ni kanhi President Rodrigo Duterte ug anak ni Davao City 1st District Representative Pulong Duterte. Siguro, ako giri lang piliyon dito na lang sa siguro magsugod. Unsay, actually, pero ako kung unsay will sa tao, unsay nangailangan, unsay lang mga pangutana, ito ko magsugod. Akong amahan, niagi man din sa pagka-barangay kapitan, na nakita man po na ako na how niya na-progress kung yung barangay katong sa Katalunan. So, ako, if maabot lang na ako masking 90%, 80% na ito, proud na ako. Inspirasyon ni Omar ang iyang amahan nga nagsugod sa pinakaubos nga pwesto hangtod na himong congressman. Matod ni Omar, ang pulso sa katawhan sa buhangin ang iyang sundon. Samtang nag-file sab sa iyang COC ang team sa NICO. Gipangunahan ni Matina Pangi Barangay Kagawad Bo Arana sa NICO ang grupo padulong sa opisina sa COMELEC. Magpapili si Kagawad sa NICO pagkakapitan sa Barangay Matina Pangi kay buoti ni og kabag-uhan nga matagamtaman sa mga tao. Nakauna-una na lang akong mudagan kay tungkol sa sitwasyon sa atong barangay. Murag wala na kayo usahan. Tapos nakasukaso ng unay-unay ng mga council. So, kasi dili nga time mahiusan ako tanan. Unya akong ipa-implement ang peace and order station. May pangusgan o ang ato ang mga infrastructure ipadayon aron matiwas na kini kay dugay na kay ni wala pa'y pandemic wa pa ginahuman 2019 pa. Gani kaniadto pa nagsigi na og tabang sa mga nanginahanglan si Kagawad sa NICO. Hands-on sa trabaho ug ning bag-o lang mitabang sab kini sa mga magtutudlo, pupil ug estudyante sa Matina Pangi Elementary ug National High School. Pinaagi sa pag-turnover og laboratory tables. Naghatod sab kini og pintura nga magamit sa matag classroom. Kuyog niya sa pag-file og COC ang line-up pagka Barangay Kagawad.